Kasi bata nga babae nga isog. Ali. Kanang isog ha, ali. Ali, isog. Isog niyo. Babae na sa takaron. Ali. Isog ka, dili. Kuskay mo tingog. Isog! Kaya. Inga, dili ko mahadlok. Kay isog ko. Maski putlo na kong kamot. Di jog ko mahadlok. Bantay bitaw ha. Sige. Music maestro. Dili ka inday. Okay. Guys, kini among magic seryoso ni ha. Paisog kay gini siya ni. Ana man siya nga isog siya. Inday diri ka loyo. Ako ipakita sa inyo ha kini siya hait. Makasamad, unya makaputol og kamot. Sampulan ta mugusan ni kahait. Tanaw ha. Inday ko ibutang ang tumoy. Ano ra tumoy ra? Guys, count 1 2 3 go. 1 2 3 go. Potol. Isa pa. Ibutang. 1 2 3 go. Pa! Potol. Isa pa yun. Kuha ang kamot inday. Kuha. 1 2 3 go. Pa! Potol. Karon. Onsay ganahan yung sunod potlon. Iyang kamot ganahan yung potlon. Ibutang yung kamot ito potlon. Music. Okay, ready? Ganahan na mo makakita! Stop music. Ako na rin potlon! 1 2 Ngayon yung malibira. Balik! Mura ginervyos. Karon! Ako na rin potlon! 1 2 Inday, naay mong mama dire? Imong papa? Imong silingan? Inababay mama? Inababay silingan? Dili butang yung kamot, sige butang. Sige go. Ay kahadlok kay magician ko day. Dili na ako ni first time gibuhat. This is my second time na ako ni buhaton ron. Kaya ako ang first time nasikyat ko naputol yung kamot. Naputol. Hala yung lagi ko. Nasipyat. Nasipyat ko na eh. Alin. I-close. I-open. Paspasa. Close, open. Amin yung kabutol yung kamot. Hadlok, inday, dili. Ingat ka isog.